Mateo Kapitulo 14. Niadtong panahona si Herodes nga tetrarka nakadungog sa kabantog ni Hesus og nag-ingon sa iyang mga sulugoon. Kini mao si Juan nga Bautista. Siya nabanhaw gikan sa mga minatay og tungod niini kanang mga gamhanang katingalahan nabuhat niya. Tungod kay gipadakop ni Herodes si Juan. Gipagapos niya o gipasulod sa bilangguan. Tungod kang Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nag-ingon kaniya, dili uyon sa balaod ang pagbaton mo kaniya, og buot niyang patyon siya. Apan nahadlok si Herodes sa katawhan kay ilang gipakamanalagna si Juan. Apan sa pag-abot sa adlaw nga natawhan ni Herodes, ang anak nga babaye ni Herodias misayaw sa taliwala sa mga dinapit ug nakapahimuot kang Herodes. Tungod niini, nagsaad siya uban ang panumpa nga iyang igahatag kaniya bisan unsang butang nga iyang pagapangayoon. Ug ang dalaga sa gisugyutan sa iyang inahan nag-ingon, ihatag mo dinhi kanako sa usa ka pinggan ang ulo ni Juan nga Bautista. Ug ang hari nagsubo. Apan tungod sa iyang panumpa og sa iyang mga kauban sa pagkaon, nagsugo nga ipahatag kini kaniya. Og nagsugo siya og gipapunggutan niya si Juan sulod sa bilangguan. Og gidala ang iyang ulo sa usa ka pinggan. Og gihatag sa dalaga og iyang gidala kini ngadto sa iyang inahan. Og miabot ang mga tinun-an ni Juan. Og ilang gikuha ang iyang lawas og gilubong, og nangadto sila og nagbalita kang Hesus. Og sa nakabati niini si Hesus, mipahawa siya didto sakay sa usa ka sakayan, ngadto sa usa ka dapit nga kamingawan nga nahawa. Og sa hingdunggan kini sa mga tawo, sila mingsunod kaniya nga nagalakat gikan sa mga lungsod. Og sa nakakawa si Hesus, hingkit-an niya ang usa ka dakong panon sa katawhan, og siya naluoy kanila, og giayon niya ang ilang mga masakiton. Og sa miabot ang kahaponon, mingduol kaniya ang iyang mga tinun-an nga nagaingon, ang dapit kamingawan, og ang takna miagi na. Papaulia ang mga panon sa katawhan, aron mangadto sa mga gagmayng lungsod og magpalit alang sa ilang kaugalingon og makaon. Apan si Hesus miingon kanila, dili kinahanglan nga mamauli sila. Hatagi ninyo sila sa makaon. Og sila nagaingon kaniya, dunay 5 lamang katinapay og 2 ka isda. Og siya miingon, dad-a ninyo kana dinhi kanako. Og nagsugo sa mga katawhan nga managlingkod sa ibabaw sa balili. Og gikuptan niya ang 5 ka tinapay og ang 2 ka isda. Og sa mihangad sa langit, nagpanalangin siya. Og sa gitipik-tipik niya ang mga tinapay, gihatag sa mga tinun-an. Og ang mga tinun-an naghatag niini sa mga katawhan. Og nangaon ang tanan, og nangabusog sila. Og gihipos nila ang mga tinipik nga nanghibilin nga may napulo og 2 ka bukag nga puno. Og ang mga nanagpangaon may mga 5,000 nga mga lalaki, walay labot sa mga babayi og mga bata. Og gilayon gipilit ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa pagpasakay sa sakayan og pagpauna kanila sa pikas nga baybayon samtang nagapapauli pa siya sa mga katawhan. Og sa napapauli na niya ang katawhan, mitunga siya nga nag-inusara sa bukid aron sa pag-ampo. Og sa miabot ang kagabhion, nag-inusara na lamang siya didto. Apan ang sakayan didto na sa taliwala sa dagat nga ginalamba-lamba sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Og sa ikaupat kahugna sa gabii, si Hesus miadto kanila nga nagalakaw sa ibabaw sa dagat. Og sa hingkit-an siya sa mga tinun-an nga nagalakaw sa ibabaw sa dagat, nangalisang sila nga nagaingon, ani ay usa ka abat, og na nagtiyabaw sila sa kahadlok. Apan diha-diha nagsulti kanila si Hesus nga nagaingon, maglipay kamo,
Ako kini, dili kamo managkahadlok. Og sa mitubag kaniya si Pedro miingon, Ginoo, kung mao ikaw, sugua ako sa pag-anha kanimo sa ibabaw sa mga tubig. Og siya miingon, umari ka, og mikawa si Pedro sa sakayan, og milakaw sa ibabaw sa mga tubig sa pag-adto kang Hesus. Apan sa hingkit-an niya nga ang hangin makusog, nahadlok siya og nagasugod siya sa paglugdang og misinggit nga nagaingon, Ginoo, luwasa ako. Og gilayon gituy-od ni Hesus ang iyang kamot og gikuptan siya og miingon kaniya, O ikaw nga jutay ing pagtuo, nganong nagaduha-duha ka? Ug sa nakasakay sila sa sakayan, milurang ang hangin. Og sila nga didto sa sakayan, miduol og misimba kaniya sa pag-ingon, Matuod gayud nga ikaw mao ang anak sa Dios. Og sa nakatabok sila, miabot sila sa yuta sa Genezaret. Og sa hingilhan siya sa mga tawo didto ni adtong yutaa, na nagpadala sila og balita sa libot ni adtong tibuok nga yuta. Og ilang gidala kaniya ang tanang mga masakiton. Og sila nagapakiluoy kaniya nga makahikap lamang unta sila sa sidsid sa iyang kupo og kutob sa mga minghikap na nga ayo.